Tobit 12. Sa pagkahuman na gayud sa kumbira sa kasal, gitawag ni Tobit si Tobias o giingnan. Anak, siguro gayud pagsuhol ang imong kauban sa biyahe ug ayaw kalimti ang paghatag kaniya og pakapin. Gipangutana siya ni Tobias sa pag-ingon, Tay, pila man kaha sa imong nahuna ang akong isuhol kaniya? Dili ko magsapayan sa paghatag kaniya sa katunga sa tanan nga among nadala pagbalik. Gidala ako niya balik sa ato nga maayog lawas ug walay kakulian. Siya'y mikuha sa salapi alang kanako gikan ni Gabael. Gihingin la niya ang demonyo gikan sa akong asawa o giayo niya ang imong pagkabuta. Pila may pakapin nga angay kong ihatag kaniya? Mitubag si Tobit, hatagi siya sa katunga sa tanan nimong nadala pagbalik pinaagi sa iyang tabang. Angayan gayud siyang hatagan niya na. Busa, gitawag ni Tobias si Rafael o giingnan. Ania ang katunga sa tanang nadala ko pagbalik pinagi sa imong tabang. Angay ikaw ni ini. Hinaot unta nga maayo ang imong panaw balik sa inyo. Unya sa hilom giingnan ni Rafael si Tobit o si Tobias. Dayga ninyo ang Diyos o suginli ang tanan mahitungod sa mga maayong butang nga iyang gibuhat alang kaninyo. Aron sila usab magpasidungog kaniya ug mag-awit ug mga pagdaig alang kaniya. Pahibalua ang tanan mahitungod sa nahimo sa Dios, ayaw gayud paghunong sa pagdaig kaniya. Usa ka maayong butang ang pag-amping sa tinaguan sa hari apan ang gihimo sa Dios kinahanglang isugilon ngadto sa tanan aron daygon o pasidunggan siya. Kung magbuhat kamo sa maayo walay kadaot nga modangat kaninyo. Mas maayo pa ang pag-ampo sa kinakasing-kasing ug ang pagpahimuot sa Dios pinaagi sa pagtabang sa mga kabus kaysa pagpadato o sa pagpanlimbong. Mas maayo ang paghatag ngadto sa mga kabus kaysa pagtigom og bulawan. Ang maong pagkamanggihatagon magluwas kaninyo sa kamatayon o maghugas sa tanan ninyong mga sala. Sila nga manghatag sa mga kabus magpuyo o hingpit nga kinabuhi apan kadtong magkinabuhi sa sala o kadautan ang ilang kaugalingon maoy ilang kaaway. Gisultihan ko na kamo nga ang tinaguan sa hari angay nga ampingan apan ang mga butang nga gibuhat sa Dios kinahanglan nga itug-an sa tanan. Karon ipadayag ko kaninyo ang tibuok kamatuoran o wala ako'y itago kaninyo. Tobit, sa pag-ampo mo o sa pag-ampo ni Sara sa Ginoo, ako mao ang nagdala sa inyong mga pag-ampo ngadto sa iyang mahimayaong presensya. Ang samang butang gihimo ko usab matag higayon nga ikaw naglubong sa mga minatay. Sa adlaw nga mitindog ikaw gikan sa lamesa sa walay pagkaon aron paglubong sa patay, gipadala ako sa Dios aron pagsulay kanimo. Apan gipadala usab niya ako aron pag-ayo kanimo ug aron pagluwas sa imong umagad nga si Sara sa iyang mga kagul-anan. Ako mao si Rafael, usa sa 7 ka mga anghel nga nagtindog didto sa mahimayaong presensya sa Ginoo ug andam sa pag-alagad kaniya. Si Tobit o si Tobias nalisang og miluhod o miyukbo nga nagkurog sa kahadlok. Apan miingon si Rafael kanila, ayaw kahadlok kay walay kadaot nga moabot kaninyo. Hinumdumi lamang kanunay ang pagdaig sa Dios. Buot niyang muanhi ako ug mutabang kaninyo. Wala ako muanhi sa akong kaugalingong gusto.
busa awitin ninyo ang pagkadalaygon sa Dios sa tibuok ninyong kinabuhi. Sa mga panahon nga abi ninyo nagkaon ako, sa tinuoray wala ako magkaon bisan unsa. Sama lamang kadto nga ako nagkaon. Samtang ania pa kamo niining kalibutana, kinahanglang magdayeg kamo sa Ginoong Dios ug magpasalamat kaniya. Karon kinahanglan mo pauli ako balik kaniya nga nagpadala kanako. Isulat ang tanan nga nang hitabo kaninyo. Unya nawala si Rafael ngadto sa kapanganuran. Si Tobit ug si Tobias nanindog apan wala na nila siya makita. Nag-awit sila sa mga alawiton sa pagdayeg. Nagpasalamat tungod sa tananggamhanang mga buhat sa Dios nga nahimo samtang ang iyang anghel nga si Rafael nag-uban pa kanila.